kay sa panahon aliwalas kayo. Di pagkaninduta sa mga balede sa subdivision oh, pareho ra jud color tanan, ternon ra jud. Lah. Sa mana? Naamay ga kuy-ukoy oh. Takin sa mani. Lah. Hoy. Joybers wak, bugwak nung sa man ka. Naaraghapon ka dire. Nagunsa mo dire. Basta may plano ni mo dire. Usa man tag-sok-sok ni mo sa imong bulsa. Ay, ayaw. Kun, nita naman kong punta daan eh. Imo mo kong video-video daan eh. Mangawat na pug ka dire bugwak. Uy, nguwa ang kong kudaan eh, bronze at pustin. Inyo kong video-videohan daan eh. Maipit ko daan eh. Ay, asa man ka? Bawal man ha. Mangawat og Dili, walay Bronze. bawal-bawal. Kayong magbabawal ka, mapas mo kidaan eh. asa man unsa may yung plano ron? Ako ning sakaon ning kurinte kay... Kuan man eh, daghan man yung karing bronze. Ay kagsaka dia. Hoy, ay kagsaka dia kami kurintihan ka. Ayaw ko Ay, badlunga. Ay kagsaka dia makurintihan ka. Musaka ko daan. Ayaw dyan ko ni badlunga. Kay bronze naman good ni. Hoy, makurintihan ka diha, makurintihan ka bugwak. Ayaw. Magbugwak. Anna. Amusaka juga diha. Di juga Ayaw mo kong badlunga kay... Panginabuhi man niya ako. Ano inyo kung paano niya di mo hatag sa kuagbuga? pastilan tawanan eh. Ayaw video-video ka maipit ko daan eh. Ah sige, umusaka man jud ka. Pensa po na ako eh. Umusaka man jud ka. Tawagon ako akong Brad. Ayaw. Dali, kaman. Dali. Dakpa, katong ipasaka. Ayaw. Kaya masaka man jud. Dali ba? Ayaw. Saka ako. Dali. Ayaw, saka ka. Dali. Huy. Saka na ba? Temsa. Ganun imo magkukita ba ang haan? Saka mga ka. Ay, dili na lang gud ko kay basig ba kurentihan niya noon. Kunya mo yung pasakaon. Ahak ka, ay. Ihangat kay kong saka diha. Kung gusto man po ko ninyo inyong pasakaon si mabaw nga. Kapoy po kay saka ninyo kung tutlos na inoon. Tapos nang ipit ko ani. Ay basig dahil ako ninyo dili ka nung sa kumusaka. Di kay inyo kung itukulog si mabaw. Pastila. Hawa na mo daan kay may ipit ko daan ninyo kung ipit ko.